Giandam na ang Zamboanga del Norte Sports Complex Oval din pagahimuon ang mga nagkadaing aktibidad atol sa inaugurasyon ni Governor-elect Rosalina Haloshos. Naglinya na ang mga gitukod nga booth para sa himong agri-trade fair ug uban pang mga display nga mga pagkaon ug mga produkto gikan sa mga nagkadaiyang lungsod sa probinsya. Lakip racetrack sa himuong night motocross ang halos pahumanasab. Sumala ni Attorney Ivan Patrick Ang, chairman sa Kasa-Kaza 2022, daghan ng mga aktibidad ang giandam sa usa ka semanang selebrasyon, lakip na ang pagpahigayon og live show sa nailang noontime show nga Itbulaga. And we assure you that these events are crowd-drawing and crowd-drawing events, no? And high-impact events. And these events are those that were really missed by our people of Zamboanga del Norte. This activity is Tujaka sa kadaugan sa katauhan sa Norte. It's victory of the people because finally, after 9 years, we're free from the bondage of, shall we say, monopoly and tyranny. Lakip kapulisan ang andam na sab sa himuong seguridad sa usa ka semanang aktibidad nga gilaumang dugokon sa daghanang tawo. Kapin 300 ka mga pulis ang i-deploy palibot sa lugar aron mamintena ang kahapsay kalinaw atol sa selebrasyon. We assure the public na secured lahat yung doon sa area. We employed almost 360 PNP personnel to secure yung area. At not only the area, pati yung sa mga activities na gagawin starting 27 to July 2. I-remind ko lang yung mga public natin kasi may mga prohibition tayo with regards gaya na pagdadala ng backpack, pagsusuot ng yung may hood, pinagbabawal natin to. Like sa mga ibang lugar, gano'n din yung ginagawa natin. Ipatuman sab ang rerouting sa pipila ka mga kadalanan dool sa activity area aron malikayan ang dasok sa mga sakyanan. Dinah Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.